Vaccination rollout sa El Salvador City, Misamis Oriental, gisugda na. Atong saron ang detalye sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Yes, Tek, gisugda na karong adlaw ang vaccination rollout sa tanang frontline workers sa El Salvador City. Og target ni ining mabakunahan ang 428 ka mga healthcare workers. Human miabot ganihang buntag ang 40 vials sa AstraZeneca vaccine sa syudad. Gilayong gisugdan ang pagbakuna sa mga frontliners ug health workers. Usa si Dr. Robert Escudero, ang medical officer sa City Health Office, ang unang nabakunahan sa AstraZeneca vaccine. Bisan duna sa heart stent o naoperahan sa kasing-kasing. Sa mga gaduha-duha din ha, palihog, i-grab niyo ang opportunity nga magpabakuna gid mo. Kay talag sa ra kayo ning opportunity gihatag sa to sa gobyerno. Samtang si Jury Ukay, ang Population Program Officer sa syudad, nalipay tungod duna sa protection batok COVID-19. I'm happy though, at least vaccinated na for the first dose with AstraZeneca. Nakaandam ang emergency medical services sa mga posibleng makasinati og adverse effects sa bakuna. Magpadayon ang vaccination rollout og mga adlaw hangtod mabakunahan ang kapin 400 ka frontliners sa syudad. Kinahanglan gyud siya nga para maprotektahan labi na nga dili mo grabe ang sakit kung matakdan. Nagpasalamat yung dako sa atong nasyonal national government nga gitagaan kita gamay bisan tuod og nasayod kita nga dito sa kauluhan. Grabe kaayo ang pagtaas sa COVID. Tek, as of now, ana sa 115 ka mga frontline workers ang nabakunahan. Sanglit magpadayon kini og mga adlaw. Tek. Okay, daghang salamat, Ethel Ipanag.